Usa ka balaod nun ang giduso sa House of Representatives nga mopapas o muwagtang sa 19 ka mga government-owned and controlled corporations kung GOCCs ug mga government financial institutions. Matod nila ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez ug ni Abante Mindanao Party List Representative Maximo Rodriguez kinsa mao'y nagduso sa House Bill 9807 nga panahon na aron papason ang mga dili na kaayo gikinahanglan nga mga GOCCs ug GFIs. Ubo sa maong balaod nun, matod ni Rodriguez nga ang mga opisyales o empleyado sa mga posibleng mawagta nga mga GOCCs o GFIS kay hatagan og sweldo sulod sa duha og tunga ka mga buwan kada tuig isip sweldo sa ilang serbisyo sa maong mga kumpanya. Ang pundo niini ilakip sa subsequent national budget. Dugang ni Rodriguez nga ang mga trabaho sa mga posibleng mawagta nga mga korporasyon kay ibalhin sa mga departamento sa gobyerno nga adunay susamang mga functions. Sigo ni Rodriguez, adunay 120 ka mga GOCCs ug GFIs ang gobyerno nga iyang gihulagway nga dili na kinahanglan, wala na naglihok, padung na mawala, samtang nagbayad pagihapon ang mga taxpayers alang sa mga gastuon niini.